Programang ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Tayo ibasa na ito'y pakasalitaan nga naawat tayo ng istorya, pakasalitaan ni Elisa, nga napoluan, kasano timang lipat. Kasano malipatan ka ko na, kasano timang lipat. Sa gudayan nga surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi nagsangsangit akman. Awang pa'y ngamin makabulan sipod pimusay ken itabon ti lalaking ipatpatig ko day di ramil manong nemi. Nagsakit kasi na jak pulos ekspektaren, jak pulos damnamaan nga matay ti lalaking ipatpatig ko. Kasi na jak pulos pagarupen, jak maawat nga awanan ni Ramil. Nidito ka po nanuapeng sana ka makamuban, nagsangsangit aklat ta. Nano din nag-ipilitan ni nana nga mangan manunemi kat kasla jak payin kayat ti mangan. Uri no uri makaturo ka, agriingak tumanen. Makaringak, nabatagtagainap kung tumanen, ni Ramil mano. Alisa anak, rugamon tagmuban. Nasaw diwa pa ilaing digiti pasamak na nang. Wanang gamno sa mga rugyan tagmuban. Adda irugim tapno, adda ituloy mo. Agsubli kamit lang ti opisina, tayong kamit lang trabaho. Numanin umay da kapasyarin di kiti ko opisinaam. Sa mo pa kayat idang asanguin. Andalat tangar din ti kayat mo? Anak, kinatakrotis din na among awatan ti kinapudno. Tsak nga maawat ti kinapudno nanang. Kasla si bibiyag pa lang ni Ramil. Ang kanayon kong orayan, ngano tibigat, kat tumawag, good morning, sweetheart, kung na nga si raragsak, kumusta? Hagan anad ka, tunukuan, tumawag tumaten, nakadanon ka din dito sa opisina, sweetheart. Una saan ka tumawag manin, nakaawid ka din, sweetheart. Nangan ka din, sweetheart. Maturog kan, sweetheart. Good night. I love you. Sweet dreams. Hawanin di kita mangmangit ko. Nabayagin nga saan nga nagring ti cellphone ko nanan. Nabayagin nga saan ko lang ngayon titimak ni Ramil. Nabayagin. Kasi nung ito kumalipatak na kita. Dahil dyan ti pagpatinggan ti biyag na anak. Nadaan ti grabe nga sakit. Apay nga din na yung bagbaga kanyak. Apay no kasta nga makita kat kaslawan sakit na. Apay no kasta nga umawag nga nakaragrag sakit kaslawan jakpat yung nadaan tinaka nga sakit. Apay nga nga naging nadayo kami. Inrantan at imadayo. Tapno mailimad na ti kasasahan na. Apay inlimad na nanang, apay inlimad na. Tapno, saan ka nga? Agdanag kan saan ka malidayan. Na uri aglitay kan tunin-tuno. Awanin ni Suna. Imbaga na kong makaniak, tapno tinulungak kuma, nga nang baklay, tinay tanga sakit. Anak ko, anyat ibagbagamita. Samon nga mapasubli pa'y tinapasaman. Awanin ni Ramil. Ti Aramidem, agsublikan sa di opisina.
ket urayem ti lalaki nga kasukat na. Agsubli-subli da Giselle kini Ruben manunemi nga umay mangsukon kaniya. Umay pilitan nga grubwat tapno sumrekak iti opisina. Ngem kunakmet kadakwada. Uri mapilitak na sumrek. Diyak tumit lamay concentrate ag trabaho. Kat pilitam Kat nung hasta nga Sabado ken Domingo, umay dakdagasen tapno ingkam kano agpipiknik, ingkam magpaspasyar, tatulungan tak nga mangiluliwag iti amin. Ngem kaskas di manong naming sahanak manukot. Baybay ang daklatan. Di ta pakadanagan. Dito yak lataunag tibalay. Di akong kayat nagtrabaho. Di akong kayat trumwar. Dito yak latan. Dito yak latan. Maawatan niyo. Hindi ko anakit maumad ang atamot na. So saan naman nga umay man. Nanang? Abay nga, samatan nga umumay da Ruben kini Giselle. Ket nang ubad ang atana. Abay nga makaungit kayo. Kasi nung gamit isang nga makauma. Ori sakmet. Di mo madlaw nga. Saan akong ngumas asidag kang ka? Ngay bagbagaking ka tayo agpanag-move on mo. Kaumat pagbalbaliwam. Di ba ba? No, kastot kayat mo diso. Abay nga kaungit dag. Nauman, di kiti kagayam kan ka opisinaam. Iso nga saan tan nga umay. Ita, naumakmeten. Iso nga awanin ti mangig mo panang bagbagaking ka ag-move on kan. Bahala ka di biyak mon. Layo lay bagbagang nagpakamataya ko. Di isot ko lang, di kayat mo, di siya iso, aramidem. Kapag mo ito nakasta kayo. Bas ko mga ibagayo nga, akit amamang panimibagbagang ulit-ulitek aramidem, di mo aramiden. Sino kumatisang nga mauma? Kahit mo adamat ibagam, nanang. Nabala masapul mo kanya kaya? Ulitek si ka, Alisa. No sa mo kayat nagbumban, adalatakin ka. No kastiti kayat mo nga biyag, sige. Nagdamit kiti rason ni nanang Manong. O remat na siyak kumakas pagarigan. No siyak ti ina. Nga kahit ko nga tulungan ti anak ka, di namat kayat ti patulungan. Mauma ka, di ba? Nagas kada Giselle kini Ruben. Agsubli-subli da idi nga may mga pasyar kanyak, mga lukoy kanyak, tapno mga bisina ako, tapno mapangka magpipiknik, mapangka magpapasyar. So, hindi may isang bigat manong naimi. Bigat ti Lunes. Nagrubwatak. Papanam, nga nang met, Lunes sita, sa malasin yung samad nato yung purmek. Ingag trabaho. Gawin. Sinawad mo ka din, no? Alaan ta ka pa, udah inikat na kan? Nasi ka kumati manager. Kahit nabayag ka nga sa nga simre. Nga ni ay ni oy. Kahit nung mga tapay lang awatin. Di mo nga ta panunutin ng mangkita kat kasukatnan, tapos nga kita saan nga mapurkwisyo ti negosyo. Inikadak nga tan. Kaya inikadak, kapay nga, dito ko may pakamukan niya. Kasi nung ipakamuta ka urken ka? Kaya di ka matmapan? Di mo sangun ida no may da kasarungkaran? No tumawag da, hamo matsungsungbatan? Sige nga ron. Sige nga ron. Di, saan ako na mapan? Kat awagam nga min ay jay, opisina yo. Awagam ni Giselle. Una yung kalatan. Tano, awang ka nung kunata, inikat na ka nung kunata, agawid kan. Iya po, aya. Di kayo tubat nga min maisuro. Maawatak mo tarik na mata nagsakit agpasina. Nga mo na araramidem di mo lumapasubli pa tinapalabas. Sangwa mo tikin na pudno.
Ag-move-an ka, dagos, arabid mo. Alaws to na ka din na. Parang kami ito na mangutan niya. Ngayon, nag-mistake ka. Basol ko. Bidot ko. Sorry. Di mo pa amot magsarita. Saan ka ung tanda? Sige. Alaman nito sige. Sumre ka sa opisina. Ngayon kabayatan nag-travel manon nami tinawagak ni Giselle. Hello? Alisa? Giselle, sak dito. Abay. On the way akon. Papanam. Sumre ka. Sa dino. Ni Giselle man sa dino kumapin sa angat opisina. Sabi kas na pa nagkasalita mo kanya. Nakalamlamis ka matin. Sige. Kinagdra-drive ba? Mabaling ko pa dito sumre. Hanap pala na ikat. Ni manager tawagam sa siya. Allah. Api kas tumatin pa nagsasalita ni Giselle kanya. Basol ko kanilaing di saan ko ang panangas asikaso kadakwada, panangikas kaso kadakwada. Grigat ba dahil ito yung pakabasulat. Tinawagak ng sublat ko ni Ruben Mano. Hello? Ruben, ni Alisa nito eh. Amok ata nakapunmok tinagan mo to. Ano ba gam? Simre ka to bisinan? On the way ka. Ada ka pala pwesto? Ano kahit mo sawan? On the way akmat nga sumre to bisina. Hang ko mga siya tinawagan ma. Ni ko mabos. Tawagan ni boss. Sige nga rin. Ni hapay. Awan sa amat pwesto ko. Api kasat sa uda. Tinamnamay kini manong nemi kita nga sungbat da kita. Agyaman da magustuhan da kung mga sumre ka kun. Ngayon kasi jamat. Ay, apumat nga ron. Bakit mapaspasama ka na yan? Indahal ko ti cellphone number manong nemi ni boss. Ni boss Mario. Agriring, di naman sungbatan. Inulit-ulit ko. Iti sungbatan na. Hello, nagadugay yung TV school mo. Good morning, sir. Good morning to. Sir, di na ka di pa sinukatan? Ay, natiket mo sawan. No, mabalinak pala nga sumrak siya. Nagsubli. Oram lang rin tapos. Anak ko na yun sa? Aging ganang tagtapos. Nangalak kinasukat mo eh. Tapos siyempre, di ka matanumay. Nung si kakot manager, anat aramidem, babayam lahat na mabakansyan. Sige sir. Umayag to lang rin ito no, kalpasan ka sa katapusan. Sige. Kaya dobrak. Bye. Diyos ko. Nag-awid ak dito balay manong name. Oh, pwede nag-awid ka? Pwede nag-awid ka? Pwede mo mo't sumungbat? Nagsubliak to kanulaingin to no kalpasan katapusan na. Gabuta adan ng sukat kang ka. Tanda ka nun. Di ka mabaing nga rod. Naradyan ang sukat kang ka katagpatinggalang ti into natapos. Anong oras tinamitak na nan? Tsak man namukang ka. Sikamat tinakaadal. Sige nang. Agpahan ng umutak. Nyamat din. Tigas nga gaskasat ko. Napukawanak lang haro din, ti boyfriend, kalbasan na, mapukawanak pa pagtrabakuan.
Apay nga nasanak ang dagos ka na makamubuan. Apay, hindi dahil ito yung nga naramid mo kanya, Ramil. Apay ngamin nga nagsagit ka ti grabe, pinirawan na kapay. Kaya po tamabayag mo't pa'y ti katapusan manong nami sa anak nga nagpupuk dito balay. Yan tangay na, damat bukod ko nga kutse manong nami, nagjujo rayda. Napanak ka dagiti na pipintas kapaset ti probinsyami, kadagiti beach resort, kadagiti plaza, kadagiti parke, agbid-video, agpicture. Awa maobra kiso man. Papanak ti igit ti baybay, picture, video. Aging ka manon nami, nga iti may isang malem nga kaadak iti igit ti baybay. Ito tumalyawak damyanan manong nami, at damang imid-video kanya. Hey, abi imid-video na. Urisi ka, imid-video na ba itay? Kadi, imuno na ka nga nang i-video kanya, sakbeng i-video ka. Sorry nakapasulak man ti amin. Yung sikamat din muna, i-video na, di ba? I-video na ka naka-swimming trunk. Di i-video kamat nga naka-two-piece. Saan akong nga naguni manong, imasidig. Siyak ni Rodi. Anak bibiyang ko ni siya ni Rodi ko na kumamanong yung mabainak ba ta? Baka nang tupay bastusa. Baka kit no bastusan na. Siyak man ni Alisa. Injayan na tatakulap naman nung name kita inawat ko man. Na isang sangayan ti barat takulap na. Agmay may sakin. Wen, sika, agmay may sakin. Gabat agmay may saka, katamay may sakin. Mabaling nga duwatan. Ada ka di no pa mga cottage? Ije, Uy, agasadag talaga yan. May masalata nga kadis pagyanan ta. Ada balon mo? Awan? Umay ka, ada balon ko. Si Cherias, manong nemi, sa pagamumta din inupen na nga, inruwar na nga arat. Uminom ka? Red wine. At apay pulutan. Ito yun. Crispy bagis. Baring no kayat mo. Naimas, crispy ka talaga. Kayat ko. Sige. Itaugan ka, taugak ti dua baso, tuminom ta nga dua. Pinugustuwak manong. Tatalagamit nga makainuma. Ay, listen. Pag pinustahan ta, agsagsagaba ka. Madlaw mo? Madlaw ko Kadigit yung matam. Naliday. Nga ti anyaman nga oras kat adatumrem nga luwa. Rodi, agbidutak ka din ibagak nga may sakang writer, manurat. Yeah. Adon di kiti na isurat ko. Adaben talo nga libro. Wow. Ano nga? Dumahotak to. Mahilig ka kadi? Yeah. Mahilig ka kadi istorya. Okay. Adain dyan ko check. Mabiglang tinakalain, ha? Kinuna naman. Tinted na. Wow. Short stories, novels, and the futures. Sarita, nobela, ken salaysay. Adad tarigiti ko, winning piece ko, nangam abakak salip. Daling nga nga manurat no kasta. Iti prusa,
How about radio, television? Ato na kitin susurat ko iti drama, ti radyo. Siguro, hanggang man nagdingig ti radyo. Awang may radyo namin dyan balay mi. Hanggang makilig ni nanang. Ado nga siguro naging ko, dumating kita nag-click-click. Nagsikat nga sinurat ko iti radyo. Di director ka pa writer, baka actor ka pa Madlaw ba? Napintas kami ta buses mo Kaya talaga nga, pang-artista nga buses. Manong nemi nariknak tinong ko, nagsanggira. Malagip ko man ti istorya. Ti pakasignan kiniramin. Ano't pagsagsagabaam, Alisa? Mabali mong istorya ang kanya. Suratin ta. Hanga napintas ti istorya. Hanga napintas ti istorya ti biyak ko. Naragsak man iti damo. E magsagsagaba. Gapot na pinanawan nak ti lalaking batpatek ko. Diyak napupuutan manon nemi nga inistorya kini Rodi ti amin. Ti kinaragsak na nga tumawag, ti kinaragsak na kita kami, ti nakaragragsak nga ramil, nga jak pulos nadlaw, kandi na impadlaw nga danakana nga sakit. Iminranta na tinapan, nagtrabaho kano iti adayo. Tapno ti kastakit, maadaywan na. Tapno jak siguro madlaw iti panagregreg dagiti buok na. Iti ininot nga ipupusay na. Gabota iti na kamansayag manong name kaslasaan nga iso. Imres nga talaga ti bagina. Nagsaksakit ti pagkasalita, Rodi. Ti love story mi kinaramin. Di nayunan ta ti istoryam. Pagbalinan ta nga happy ending. Makamukan tulatan no kasanong pamayam tapno agbalin happy ending. No sino man ti mapukaw at naman nakasukat na. Abe sa mo asuktan. Abe nga saan ka mangalat sa bali? Ta saan kami mat nga hamat nga may mesalayan nga lalaki ni Ramil. Pinarangnak manong nemi. Kaslad ay bagbagana. Nakipinarangak man. Takasla kayat ko nga tukuden manong nemi noan na tiada iti likudan iti kasla umis-isam nga matana. Actually, Alisa, kaslag padpadat at pagkasalitaan. Iso na lang ta saan ko nga nobya. Nudikat mismo na asawa. Napukaw kumati asawa. Iti sakit, nakana nga sakit, saan? Iti biglang ipupusay. Kapota, natay ang nagpasngay. Kasken ka. Kasi ti boyfriend mo saan nang impudno keng ka ang sakit na. Kastamet ti asawa. Dinembaga nga sakit ti puso na. Bimusay kat nabiyag danak mi. Siguro no kasanot kasakit kasi nagawam ti panakapukaw mo. Ti boyfriend mo, maspay kanya. Ta asawa ka mismo. Langro na kat ada anak nga napanawan. Again, sa anak akasken ka, nagpupuklat nga napukaw mo ba iti trabaho. Siya, adad na nga si Midap, ti panunod ko nga nagsurat. Ada ka din kasukat na? Rumpeng ka din? Katalo pa'y labulan na. Abi nga sanggor nga panes, anat maitulong ti panes. Iso la iso.
Amo ti asawak no kasanungo. Naglalading ita. Ngayon pa-check nga amo ti asawak. Muno, no kuma makasalita nak ti asawak iti bagana, suktan na kasigod. Mangalak at kasukat ko. Pakaragsakan na numamuan na dan kasukat na. Tapno saan nga mabaybayan ti ubing. Ti maladaga. Talo pa bulan. Ti anak ko. Sinungarat mga asikaso keng kuana? Ni mama. Di ka may gawid? Ibusan ta pa eh. Baka, ada mo pasamag ta pa nag-drive mo. No iyawid mo, ta sa diabalay yung inumam. Ta sumurta. Ano to ka na? Sumurta. Kahit kung makita tanak mo. Di mo ka di kaya? Nasaktot awagan ng ti mama? Uno mami? Kaya't mo nga sawin? Di nakadikayat? Ngagbaling may kaduwang ina? Ti anak mo? Kaya't ko, why not? Ngayon ti question, kaya't nakadi, nga kasungat ti boyfriend mo? Nuanyat marikrik nam, isumat ti marikrik na. Ag tinulong tahang buwan. Hanga baling awang pa'y makatawan, ti asawam, kaya ti boyfriend ko. Mabalimot siguro. Alisa, imbaglagid din ti Mike iti tayo nga lugar. Imbaglagid din ti namamuka. Imbaglagid din. Kinuna naman unimi kat inarakop na. Imbes ko mga kedkedak nga gulagulak man unimi ngam saan tabinales kumit data nga arakop ni Rodi. Nga saan lang nga basta arakop man unimi inamalan na pa nga ninanam dagiti bibig ko binalas kumit data nga panangagak na kaniya. Itinapaot. Let's go. Dadya balay. Sige. Tatawagak ni nanang. Tibagak na sa anak nga makaawid. Uy, umiyang ka. Imposible nga tinakpaam mo niyanan. Kahit kung kaatag di anak ta. So nalaing tawad tubog susok. Tasambat nga siyak tinagpas nga eh. Hanga bale. Siyak to timangagik karigita. Siyak to tagdedekan ka. Aray ko. Let's go. Nagbalin na happy ending ti istorya. Agasmet iti istorya. Ili tawagak ni nanang manunim na ibagak nga sa anak nga gawin. Kaya sa din nga rotum yan Nanang, dinak pakatanagan. Adak tinasyata ka sa saan. Ngam sa din no, ibagang mitlaing atap no sa anak amatandanagan. Agpayaso ang nalakalang ibagam nga di ka pakadanagan, taada ka itinasyata ka sa saad. Magngatang-ngatantong batla panunod ko. Inod yung nga tatayan na. At mapaspasamak nga taking kwan. Kung kunak tumad lang ay song ibagam. Nanang, adan na sarakak nga kasukat ni Ramil. Nagpweso. Unan, sigurado ka nga ipatpatig na ka. Nakalalis to matan. Nanang, di ba dit kayat yo? Ti alis to? Ay, sigurado, mga no, adadan tuman nagsakit tao. Ang mga no masaktang kalaing. Nanang, masigurado. Yamamukto ka na kayo. O pagdanagan nyo. Isot umyanam. Unang. Di ka pa nagkasar. Itid nun tabagim. Nang, please. Muktar Aramidek. Muktar Aramidek. Inyam amunak nga rod manong nemi. Niya Rodi iti mamangna. Kahit mo sawad. Dan kasukat. Lady Eva. Uwan mama. Nagaliston. Di mat isok ko nga. Di mat kasta kayat yo. Padpadak. Padpadak kininanang ko nung asta. Aman kayo kung makapag-recover ka nga dagos ang di na kahit asawan nga sukat ang masigod. Mama, dito tinai kari nga pasama. Agpadpadak ang tigasat. Napukawan ti boyfriend, napukawan akmat ti asawa. Kasta ka di ha. Uwan na. Ipatpatig mo ka di matlang dito anak ko. When?
Mamati ka nga tangi patpatag na ka. Uwan na. Mamati ha. Nagkinaawatan ng tirik namin. So nga, awang pagdanakan nyo, masigurado miti amin. Mabaling ka din na kahit ko makita, ti agbaling anak ko. Tasyak ti may kadwa nga inana. Angel, tinagan na babae manong nemi, numampay damok iti mang sakro iti maladaga, ngem sana ka nagamak. Uy, nag-cute. Anak, siyak ni mami. Ha? Ito na danakab mo, dan makatawan mo, duatawan mo, taluhatawan mo. Siyak ti marikam nga mami. Siyak ni mami. Nagbanglo, nag-cute, nagpintas. I love you, Angel. Ida talyawek ni Rudy manong nemi maragragsakan. Agawanak, tadimteng kay tibiyag ko. Idibiyag mi agama. Elisa. Alay, pasublot mo kini mama. Alam mo, to'y natapo ko ka. Nagpaida sa harakon kini Inday na mangrabi kayon. Kadaki nga rin na. Nalpasa kitayin. Naman namayat ng maladong agawid man dito anak ko. Dada ka mo kaya makadwa na. May kan sweetheart. Sweetheart? Ano artiket mo nga tawag mo kanya? Tawag ko kanya. Okay, sweetheart. Dan, tamang rabiin. Sa tanto balbaliwan, tamang rabiin naman tamang diba? As in nga nakaragragsak kami manon nemi kini Rudy ididay di nga rabi. Impaay ko manon nemi jak pulos nagkedked nga nang ipaay ti amin namin. Siyempre, saan ako nga virgin, taday din mapaspasamak kada kami kini Ramil. Buwan, nakariknak manin ti ragsak. Ragsak ngay daw dawat kung sapi kumamanon nemi ta sa anak dun ngagsangi. Ragsak manong nemi nga namnamayek nga awanton iti sa balipay nga panagsagaba. Napagsalita kami iti may panggap iti kawan ti trabaho manong nemi ket inrekomender na iti pangupistinaan da. Inawat dakmet manong. Ngayon di agasawa kami kini Rudy, manong nemi, ni Rudy na mismo tinagikat kat nagtalin na edak iti opisina. Nagsapol iti da sa baling ang trabaho ni Rudy. Ramalaksid manong nemi agsusurat isuna ay siyempre ada regular nga pagtrabaho. Siyak no ka manong nemi ti mangat atag kini Angel, ngayon no ti aldaw malaksid ti Sabado ken Domingo, ti katuganga nga babae manong nemi iti mas asikaso ken kuan. Inanang manong nemi inayabakon ditoy. Tapno ti kasta kadada katulungan ni abalayan na nga makasikaso ken ni Angel. Gingka nagsikugak manong nemi lalaki matimpas ngay ko iso daytoy ni Rudy Jr. May sapay nga anak ti dimteng manong nemi babae. Iso nga dua babae may isa nga lalaki ti anak ni iti asawa. Aging ka karig ito ay manong nemi nga addan iti elementarya ni Angel, di na pa'y amo nga sa anak nga budno nga ina, ket begiti kakabsat na, half brother and half sister laing. Diyak tula mo, ninton ka nga panawen nga ibagami ken kuan iti pudno. No kasanot pa nang ipateg ko karig iti pudno nga nagtawad kanyak, kastamet ti panang ipateg ko ken ni Angel. Dahito nga rod, manong nemi ti pagkasarita. Nagyaman naklawa na iti anus mo nga nang basa. At sabi ko matad damat ni batik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadig iti padak na nagdengeg ken nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga rod agyaman nga pagayam mo, Elisa. Kasano ti manglipat. Ket, no, dana po ka wakit, basapol nga takasukat na, di ba?